Mga mibisita sa Our Lady of the Snow Parish Cemetery sa El Salvador City midagsa na. Samtang walay midagsa nga mga pasahero sa bus sa westbound terminal sa Cagayan de Oro City karong adlaw. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Bantay sarado sa mga personahe sa El Salvador City Police Station, City Disaster Risk Reduction Management Office ug mga force multipliers ang Our Lady of Snow Parish Cemetery sa Barangay Poblacion sa El Salvador City. Tungod midagsa na ang katawhan nga buot mo bisita sa ilang mga minahal sa kinabuhi. Sumala ni CDRRMO Head Teddy Bumbeo nga nakatala na sila og kapin 2,000 ka mga individual nga misulod sa sementeryo sayo pa lang sa buntag. Much more pag yun ugma kay ang tawag yun mutultol gyud na siya og kalag-kalag kanang petsa 2 kay og kuan pa na sa tao, birthday man gina niya, so manha gid ang mga tao. Dako ang kalipay sa mga tagnipanons. Kini tungod sa 2 ka tuig nga sarado ang mga sementeryo. Karon, nakahigayon na gayud sila sa pagbisita sa ilang mga minahal sa kinabuhi dinhi sa Our Lady of Snow Parish Cemetery sa El Salvador City. Nalipay ko nga niabot ang panahon nga makaduaw gyud mi sa adlaw sa kalag-kalag og sa mga santos. Si Tatay Rogen Baharla, kinsa ka pamaligya og kandila og bulak sa gawa sa sementeryo, gikalipay ang pagbalik sa kabibo sa sementeryo karong kalag-kalag. Ah, okay na kayo siya. Di pa rin siya kaniadto gyud nga wala gyud mi. Wala gyud trabaho. Wala kita. Gipahinumduman sa CDRRMO ang tanang tagnipanon nga hantod alas 8 lang sa gabi ang ilang pagpasulod sa sementeryo sa syudad. Minus gihapon ang dagsa sa mga pasahero sa westbound bus terminal sa Barangay Bulwa sa Cagayan de Oro City, kini bisan pa man sa mismong adlaw sa All Saints Day. Sumala sa mga dispatcher sa bus sa maong terminal nga susama gihapon ang sitwasyon sa terminal sa milabayng adlaw. Sukwahi kuno kini sa mga milabayng katuigan nga wala pa ang pandemya. Kung ikaw walay ka pamiliti, baki mahal kayo pamasahe. Mura naman gyapon pandemic. Ay, sa una, wa pa'y pandemic, nga araw mga panahon na wala na, puno na kayo sa terminal. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao.